5 pa. Ano, lingkod. Sige na. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maingod to guys. Kung first time mo ni nakita, nanawag ito may ligong kay traditional hilot para sa imuhan eh. Ayan, please share this video po. I'm uto dong. Pila kito edad mo? 6. 6. Unsa mo paminaw? Diba? Ba, anong ginawa? 9. Lami matulog. Okay, manito. Hagok mga kung siya. Hagok man di ay. Ubo lang ba? Hagok kahi. Kami sipon lagi. Ayun. Asa kayo yung balay? Sa din di ah. Wala eh. Bihaw. Hello sa taga Bihaw. Hello taga Sige Bihaw. na na Yung taga-biaw. Bisa man imong kaila sa Bihaw. Ang kaila. Si? Yung Mama? wawa daw. Wawa? Okay na. Hello Wawa. Ay, wawa. Kita pa? Kapatid. Sige. Hello Papa. Kita pa? Hindi niya. Ate. Ate. Mama. So ayan guys, mahingot to sa inyo na si Suki na kandre, si Bibi Dodong. 5 no? 5? 6 years old. Nagyubo si po niya, ginahubak na po niya. Si Bimutos. Pasyo. May na gamay lang diferensya. Nandun na yun ni Ma'am Dere. Refer na yun. Record na yun kay iso ng malangan niya. Busy ba? Mabusy no? Gani. Tawala Kuan ba? po. Kuan na noon. Garabi. Binang may pagkuan, pagsugod. Pinagmay lang. Kuan na yun. Ako rin, pagkano na ko, maglaan mo na yung tingog. Matandog ko, maglaan mo yung tingog. Kani man gud dito sa ilahang room, kanang higda ba na birabirahon. Mo na ilang trabaho. Pagtigil yung ubo. Wala na. Tulo na kadlaw na. Kaya magay-kubo. Sakit mo yung likod na. Sige, so yun guys, tabangan na to ang baby na mamahayo, siyempre. Hindi pa lang sa pagkapos. Sige no, siyempre sa kanang yung mundol din manikamot tanong, manikamot itong mamahayo mo ko ito sa mumay mo, kaya paiking natin ang sosan. O siyempre sa karoon lang po nakakita niya, please subscribe my YouTube channel, comment, like, and share the video, no? Para nagandang matabangan, dagang masayod po, no? Sa tao sa kong followers, sa kong Facebook page, Eric Hilot ang traditional, sa kong TikTok, o siyempre sa akong YouTube channel, Eric Hilot. Kung siya mga nag-comment, thank you kayo, dagang kayo salamat. O siyempre sa lahat po ng mga OFW, God bless po sa inyo, God bless po. Ginawa ko sa buso. Sige na, wag mo na. Hindi ko ako nukuli mo ng mga vaccine. Parang mo ng vaccine. Okay, kulap. Sige na, Lord. Ang dakong lawas. Ay, uy. Ang lawas daw. Wala. Bahan yung lawas ng mga ng ubo. Gahi mo gano. Itahan ginawa. Sa iyang pagkaon, dili na ito siyang pagkaon. Kuanan din ni sa 5 na guro ni. Ako. Ayun na. Panahon. Tapos siya pian. Sino pag garo ng mga ano? Sino kay boss? Hindi, para magkana po siya man. Sabi, diyan na. Sa gawas dali. Paliho ko po. Gawas nun sa Sige, ito yung pangalan eh. Prince Lornitan. Lusmitan din. Ano? Sulo pa yung taon sa ko. Nabi ako. Tawag ko. Uy. Medyo piyong din. Dire ko.
Nawala yung mukha ding. Ay, nakuha na uy. Hindi mayo, siguro kayong tawag na Ako na nagkapitan. May kalaban? Tama, bro. Bila na ka? 7, ikaw. Tinay kayo. Oh, si Mayor bitaw ko gabi kay hindi siya nakapokus sa playa kay. Playa hinay kayo ang yang gisabak. Si mamak man yang gisabak niya. Ang atbang, doon man sila. Busog. So ging atbang sir kay kanang maayo kay motabang sa mga katauhan ba. Pero bisan pag sa bakon mo, yung mga tao dito, Oh, tinuod man kay ama tao man jud mo. Uy, na kung mayor yun, nagdagan na. Ka na. Kung tao-tao lang. Wala. Mo po na nitabo sa barangay Kugon. Dahil ang gisabak sa probinsya, dahil po doon sa city. Kaya upat man sila. Karon kay ang probinsya kay kanang kuan man ang ilang dipili. Nang Aso-aso kay. so kay mga sa mga ba. Kung unsay nanghatag sa imo, murag na memorize ba? Kulang na lang date. Hindi pa Ikaw nasabay lang kag-abot. niya. Wala Saan di ka. pa na ni mga tao pa na dyan na. Ikaw Tao may Mga tao rin mataan kayo. Ano man? Yeah, para sa una. Di pa Ako na, nasabay madaan mo kag-abot. nag- 8 na ka. Nandiyan lang po bayan. Bisan pag bayan. Dili jud. Wala din ang tao. Mag-base na Sige dito na sa lang na siya. dawat. Ang tando. Sige, tando. Oo, Dawat. oo. Sige na tanan. Sige, sige. Tando ang jud ka anak. Ah, naina po sa ko. Uy. Di ba pink to? Thank you. Saba? Usab ane? Ay, usab lang tani. Wa ni number ha. Dapat nilaghanap pilihan. Mo apat ka mo kapitan dagan. Dapat. Ikawad pla. Napa jo independent. Ang barangay Aplaya kay Kaya ba na? Bao. Wala kang dagang rin. Wala po tayo. Mamalingke. mo man. Sige na taghilot. Kanya, so pag may time na to ng barangay. Oh, sa pag servisyo pa. Wala nang klaro. Kasi kasi yung kagawad. Ano ito, nangilot bilang kagawad. O, wala. Na-issue ta ba? Matanggal tagkalit. Siguro mapangilot. Ay, dali ra po nyo makitaan po ng kagawad ninyo. Oh, ganara man diha. Ano, sa binaw, tanaw o. Nangilot. Dali ra kayong balero. Di ka Di na lisod pagkitaon. Oh. Wala na laing himo. Di ka. Sige na naghilot. Hilot. Uy, itong hilot alas 10 na kay dito ko lang 2 hours. Duty pa ko dito. Duty 2 hours. Tanang isura eh. Pwede na po lang pinig. Sige, pag na. Diyos ko, namatay ka din. Ay, namatay ka. Usap daw. Okay, try. Dali ra kay ra mahuman. Ito pilar ka Oo, buok. mali. Wala ra gud ka buok. Oh, wala ra jud. Yan ang matahan ko. Pwede ra plido. Pwede ra pangan. Pwede na na. Basta dili wala lang siya kaparehas. O kasi ka parehas. Ana. Last. Hilot. Hilot. Last din, Pwede na Ano naman yung hilot. una isa ba? Okay, abi naman dito Pwede na inyo, nagdili basta. irik hilot. Pwede ra irik. Pwede ra hilot. Mas wala ka parehas irik. Basta wala lang. Hindi mo ka Nauna isa din, nauna isa. Hindi man sila maglibog ug hanap ka. Irik. Ayaw kami nag-irik. Yahan na na. Hindi na pinig. Pinapod biya pwede ko kabulong sulat. Oh, jud. Hindi mo niya itong dyan na pinig. Katawang ko mo. Gilok. Gapon ko na siya sige mo pahilot ko ba? Dugden ka na ang nagulat siya sa papaman po. ko. Margit na. Sige si Manong may klase no? Pinig na. Ano tatatang kaway sir oy. Karon, 31 wala alide. Yung pagkauno dos alide.
Sandwich magod ang 31. Sa una kay na may klase 1, 2. Inumdum juga na sa una na may klase. 2 ba to uno? Dos siguro ay ang uno nagbot. Ay uno na pagka dos may wa. Karon wala gyud tanan eh. Di nga na gyud oy. Bibili na mo balik. 6 na balik. Okay, gisulat ko ni ma. Giapel ko ni ma. Amo na kadao tagisilingan. Sama ni. Ding, nana ding. Ngatag biya ko Pepsi. Hatag na ka. Tag. Ang mga ito mga pag-awad gabi na nagan kay yahay og hatod dito pagkagabi. Ay balay nga gihatdan og kanang para balbakwahonon. Ya bilin og cash para sa imnonon. Pili. Ay kung nga mabulahan na kana yung mga plahubog mo. Mura na ilang kalipay. Pinakadapis yun. Kanang yun. Gusto dyan ka mudagan. Kanang mga kadaan. Gani umakit ang gani. Bugas na gadahan. Sponsor ba ka? Ranang na yung mga araw, pista. Mm. Magponsor ka kanang tabang ka dito nga. Kaya parana di ba i-announcement ang basketball. Mm. I-announce mo na ang nyatag. Iyakuha ng third bit. Ano ka? Nagbalik lang na i-announce mo na sa katong pasalamatan ang nyatag sa itong championship. Pero Madungog mo na sa mga tao. Yung man dito na Pilipinas. Mahatag ko. pero karon dito sa mga sugay ko man nilahang pamaagi kanang sa isa kon ba kanang sa mga problema ninyo. Kadang dili man og dili man kanang financial. At least nakatabang to sila. Ang gani. Duol ka dito. Isa ding. Ang number 1 po, dyan pong nagpatay. Mm. Sab. Kanang hospital bill, bisag dili mo ang kwarta, ikaw lang Wala ko nag-assist na dito, ano ba? Sino ko kataga? Daw. Kaya nagpa, Una di Na pa. kay 20 ka buk bangko, dahil itong 20 ka bangko. Sino? Yan ang pangalan nito, Eric Hilo. tangan sa likod pangalan. Kasi, ano yung Eric Hilo ito lang? Tuwang banat. Ano na? Makita niya sa likod, no? Pugas-pugas na ba? 20 na kang buo. Alin na, gina na, dili na kalimtan. Kung na po mamatay dito, nalit bangko si ko dito. Herman, hantod, mahurot na siya kabali. Mahurot ka ba? Mahurot ka. Ngayon na, uy! Oo nga, Mahurot na uy. siya kabali. Gusto dyan ka ng plano dyan ba? Na di kayo ka malisod piliot po. Kung mapili man ka, di kayo talayo. Layo og bigas. O di layo ligas mo. Na may kuan ka Oo nga, ay, kanigyakan. Layo pa, mugas na ka. Wow. At least di kayo ka inabot o eleksyon. Kung mapili ka man, di kayo talayo. Paghaud-haud. Gamay ra po kag-apason. Kapay ka kapasong kay nanam. Ay, Paghaud-haud ba? itabong yan mo. Kay katong area nga, yung kinakahiram sa mo, pinamdo man to. Ayun naman dito, nakatapong yan to. Hmm. Nagpupulit ang di. Yan, kada December ba, nagpalugaw ba ka, ano ka kaldiro, Tago ka gito mo ako ni. gasto juga. Basta juga, basta kinakaplano. Para pagkabot pa na, di na kayo. Tagak di ako. Gani. Gamay na lang kagkuonon. Di para sa wadwad kung may kumpanya. May paraan ng kalit lang kaglusot. Libog bumataw, ginsa ka. Isa man siya. Nakailan man, pero wala. Ay, tadi. Kitagi kong chance ding. Look, ito ka naman. Chan. Dili Huwag ka no. na nanam. Gani. Ana gani dili Doon no. pila ka purok dire. Ya, matag purok, anig araw sa purok. Anak ka, Hatag dito gamay. matag kagamay, dito pa yung ka mag... Surang-surang ko ka dito, ana-ana ba no? Paano mo, bisag ikaw lagi magsuli dito sa taas. Ano lang ba? Hindi ko, may kaya po ka, pwede po ikaw rin dyan. Oo. Sugal juga. Ang sabi yun, dako-dako yung kagasto, kapila ka tuwig, no? Maman. Patay na nung gamay man ang lakas. Imo din straight, imo din ako din. Sa street bagay ko ah. Straight ano, nga ko ako. Tapos pa naman, kalit na magdagan. Yes, straight na ko. Makulatan ng tao, bago kayo yung gimo, no? Yung dagang ka. Oo. Mutan na gani. Asa na siya gikan? Ano mo nang dito speaker? Ang katulad, taga-pikas rin na ba? Sikatan ka lang. Ito mo dito na namin, dito araw ng Saan purok. ka lang. Oo. Saan Ang ka sa una kay lang. kuan man amo ang independent ay ni
sa tawag ani sir ganang tig-ilad ba? 28 December 28. Dagat. Innocence Ilog, Day. ilog. Gani mo, magugo. Puyo lor. Pag puyo, Ini. Jadi gon gani ade. singot na na. Ini ba karang pagulang. Ay, Di ay. Ay, pinagawas ni sir. Muna hinunggan sa inyong kuan niya. Nasa sulod ang yang kung kumbaga hi, napiling mo nasa kaulog. sulod dapat makagawas. Ay, kaulog! Kaulog, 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 kaulog. Kaulugan! Okay, ulo. Dula. Oh, dula, gitu. Dula na din, dula daw, pero dula. Ay, ma, masakit. Agay. Agay. Ma. Lumbo daw dito. Pagkik ko nag-ready dito. Nagiduktok ka din, nagiduktok ka. Hirap Tap, na tap, yan, tap. no? Bako na ganito. Ah, anak niya sir. Bako Mana dito. na, alas 5 siguro sila masira. Alas 5 o 5 Gs. Wala na, sugdan din na. Nagyod mo na yung nabaklay. Wala na nagbaklay. Napay bang oding ba? Tinana ka. Bagina. Ako No. mas gwapo. Ano bang ono? Gusto ni? Wow, sanabi mo daw, Brenda. Let's go, let's go, let's go, let's go. Trabaho Ano ba? mo sila. Naliyaro niyo mo patay Yung niyo. madaog man sila, Bawal kayo mo ang iguana. yung nasunod. Alam mo, oh, parkour, mong good. Ya, pwede ka makaiguana ko, bro. Iguana tusok-tusok. Amo kay mga dito yun. Grabe tinirahay lagi. Kuya, di ba morning ka tong pusil-pusil? Ani to Loy! ko ka nang gi-apply ba nga kuan kani livelihood. Oh, di no. Pero January to na ko gi-apply sir. Last. Gi-process January to to. Yeah. Nya kay kaning hinangat lagi election paspasan jud nag kuan. Paspasan og lihok kay para gawas jud karong election. Di gawas. Karon ang kasagaran ato nga member kay kanang mga Una ko ba? pili. Kuwari. Ang gusto nila, ito sila og ang itong mga tao dito, kung na itong gipang-adto, niya ang samaan kay under man dito din sa city. Pagkaki ko na huma. Niya ang supportaran sa city, mo po supportaran ninyo. Yang niyo, sus kaya malibad man na sa sige, na mag-apil-apil. Ambi to. Kasi sa ko, sa ko mag-apil-apil, at ito pa rin, takalista. Siya nga, dili lang. Sahon ka mo. Ikawas dito ng livelihood sir. Go bot tapos kayo kay ngano wa sila gilista. Ano mo ko gilista ni ana, apil man mga tawo na daghan din mo dili daw koridor. Ata sa kuang Ko dili mo da siya para itlog, sa koridor tanan. Tig isura sa muka lagi dos may lagi. Tara. Dapat sa tabang na yan. Delicioso! Oh. Kani ayaw na. Yung gingon ding. Ding! Punta yung gingon ding. Sige, dinautay. Sige, dinautay. Ano Ikaw na sana yung namo gingon? kita kadautan. Di mo ta perfecto jud. Namo kita mga daot. Dili lang pwede pang Bawal man live kopi. live. Bawal man. Namantay kang ilad. Live yun ba no? Yung garay Yun jud ang Ako may gobyerno nakaunang kay. pindot ato be ha. Istorya ka kanani lang mag-video. Live na. sa politiko. So na, di na mga ana mo. Pating hugawa politiko eh. Yo. Yo. Kompleto ba? Nya ikaw nga pulay makauban dito nga kanang mga super Ikaw ram gani nang mupya. Giyak pa man Dili ako lang daan lagi ka be. mayon nga Bako pagpuyo pindot. lang mo sagdahay lang na. Tok ba? Hilom lang ta. Dili mo mundang ba? Okay, advice naman ang puyo lang. Puyo lang. Ayun tubag kay kung tubag ka magud ka mataas na ang kuan. Taas pa kayong istorya ho nun. May but-but din mo.
Okay, nagkaniya ko. Tulo. Singot Wow! niya mga gawas. Puyo ba? Wala ko pili. Ang puyo, Lord. Lord, yung malan. Na klase ng ma. Ding! Ito yung portang maestro. Na may inadlaw. Mars pa lang. Wala ka din! Ano boy, nagikato din. Lord. Ay! Kaya ko dito oy. Huwag na Ay! Lord. Huwag na nato ni koy. Okay, tadi ba? Lobby ko na ego. Puyo ba? Hayang, hayang. Hayang na. Hayang, hayang. Hayang, hayang. Lobby ko na ego. Hayang! Look! Look, lisod na Basta rin ba, gini. Raymond? Igula mo ni Di, luwa ka. Dali, dali, luwa. Uy, ito natulon. Gawa sa mga plima. Ayun, homok mo. Gawa sa mga plima. May working isa. Yang mo, uy, natulon man. Deng. Deng. Wala yung pilihan mo, Deng. Gawa sa plima. Deng. Ay, Ano plima mo ito makapasok na ano? Wala, dali naman sa gawa naman. Iluwa na lang ito. Yan na lang ito nito. Apike na. Puyo ba? Snotong ta karon. Ano na ginawa mo? Kiata pa na. Yato ni ron. sinali mo. Yun na, gidala mo siya apuhan dito sa Yang eskwelahan. ayaw, kagawas ba? Taligsik pa jud. Pagpuyo, Lord. Sa Nathan. What are you doing? Hindi Kaya tagal. ba yung bangon? Ay! Bangon ko na. Tidik. Hindi bangon ka, tanggal ang panunod. 75 na permit. Sinibangon, lugod ko ma. Ilibang na lang diha. Kalibang na lang sa mong short. Hindi na po na akong pilion ni nga. Hindi naman malibang sa short. Oo, Jud. Ako makaihi, malibang sa mga short. Ani. Nagkaihi ka? Kaya ate di. Kamu na Yawa naman ako eh. nakatawa din ko eh. Digno. Butay na mo. Ano siya, tanggal, siya sa trapo. Kung ano magtrapo mo, mga Ito blue. proud magkong yan ni Butor. Ay, buto di Wala na yung mahugaw na. Oo, Jud. Buto di ka. Trapo-trapuan mo. Buto ka. Buto? Ha? Ano yung buto? Puyo, Lord. Kita mo ang good eh. Color. Dali itong blue. Naman na ka eh. Okay, uy. Ano dito mo nila? Blue. Dito na. Nilagay. Dito tayo nilagay. Ayaw. Puyo, Lord ba? Hindi. Tayo na. Agay. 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 Alay daw, alay. Dipili din.
Huwag mo na ligawin ka pariya na mula ka po isa. Huwag ka pariya sa isa ba dagan-dagan. Larga-larga, inangutot ka daw eh! Nadunggan ako to, chocolate. Huwag maging diligaw dula. Uy, ano, madutuyog ka man da. Huwag ka pariya na pariya itong isa. Lawan ka na buwan naman da. Ikaw, bro, nabuo. Bahala ka, panlungi, dalapan. Wala. Ato, Dri, adik. Ato ka, Dri, finish line din. Sana ka ako may gas. Ayun. Buti mo na ka na siya ba? Oo, sana yung gas. Yung dagan. Lord. Go beef no. Ha? Go beef no. Ha? Si GR. Iboto ko kay Bot. Wala, para nakukang di. Ano? Ako kung manghiram ako masabi sa papa. Hirang ka? Duda ni mo, uy. Tawag, pagkadako ni mo din ba, kabalok. Nakoy panede ka, pagkadako ni mo, mag-inom ka. Uy, ako na may pili, naunta ka. Gapon mo ka din. Dili ka na eh, bati na. Insan eh. Nato ko mag-keep. Gaya daw, tanga. Agay. Ito maguding? Agay. Hindi ko. Mama, sakit. Agay. Ano may ibog ka, hoy? Chupapi mo yan yun. Noon sana. Agay. Dili, ding. Nagumang. Uy, bahala ka. Chupapi mo yan yun. Kuan guro na dito sa bakilid-bakilid. Pada us-us. Chupapi mo Bawa. yan yun. Oh, daw ko. Kabalo na ko rin yung saon eh. Pag mapalong na kita ng suga ding, buhiin na. Ding ha. Pag mapalong ng tanan suga, draa, buhiin. Pag mapalong tanan ha. Magalagit. Usnuton ta karon. Kamataron. Puyo ba? Usnot, gusto ka? Nanira. Nagilot. Yung pili mo. Sino ako nagsawa? Look, kanitin ko! Kanitin! Warong na. Hindi katawanan ka, no? Ay, namusoy. Waduh. Oh, mamangga. Wak guys. Wak guys. Okay. Oh. Lupit. Oh. Lupit yung nakashoot da. Ito na din. Uy. Lutin daw ni Dada. Uyab din ba? Sa imo uyab mo ikaw. Siya mong gusto. Ay.
Ahadaw Among Us din, wala ba? Kani mo ah. Ay, ito sa kuning light daw na mapa din. Light na mapa. Among Us. Amad mo. Among Us. Ano ko din? Among Us yung sa pangalan. Among Us. Ay. Among Us yung sa pangalan sa Among Us. Ay. Among Us yung sa pangalan sa Opo. Ay. Din bawal biya daw kamo agya ng purple ding o mamatay ka kung agi ka sa purple. Among Us yung Kung agi sa purple ding matay ka. Among Us. Gusto mo? Ay kagi sa purple ding ha. Ding ha. Joke! Lagi may dapat ang purple. Iya po kung giatik. Like, ikaw pilig ba kami? Mati mo ito. Kanina pa. Easy! Wala, ibalik. Ibalik ko. Pagkita. No. Ang wagi ka grading ako matuklon. I'm eating steak. Ibalik. Hindi ko na balik. Alam, break bang ko. Malamang. Ikaw na kita nibalik din. Alam mo, dati ako. Chupati mo niyan. Murag na unsa din. Chupati mo ninyo. Kung di mo naumlo na ka din, dugay na kayo sa ito ka. Klura po to klura. Mama, ni mo, tuklura. Dili ka siya. Itlang ba mo Ikaw ka? koy. Sabi ko ano mo. Ayan, ang tatangon. Malay. Ikaw pa tanong. Bangon na, Lord! Dito sila bangon. Kusnutan. Jiti kantian. Luwa. Sigara. Basta. Up. Wato na mo gikuha kuan cellphone. Ding nanood ka, Deng. Imong gisiradong kuan balay. Balay ta. Yes, balay ta. Usi Deng, kala Deng. Tanaw na ko, ubong na ubong. Ako basta mo ko mag-deal. Dito na ma-charge na yun. Tanaw daw. Wala lagi. Tanaw, wala kisaksak ko. Dito ka mamina, wala kisaksak mang. Wala. Wala lagi. Mang, wala masaksak. Wala lagi. Tawag ka, mang. Mang. Wala lagi. Yabon, may nabalik sa. Buti mo ba? Lansak ka. Saksak wala. Ang kuga ng cellphone. Main ba? Main. Uy, may nang isaksak. Main ba? Baba mo din mo dano kay. Nawa, nasaksak wala. Ay, kalibog ni mo eh. Main ba? Main. Putok ni mo, main.
Baby menyanyi. Ang telepon ni Kuya Mon. Lagi ay oh. Da, labay na ko ni Dabaw da. Okay ra? Hit. Or hit. Panimot tayo ka na. Grabe lang yung panimot ito. Biigang bikasyon. Ay, napagapilog-lula, kagilat naman ka. Ano kay manghod? Ano kay manghod? Ay, manghuray na ay kay. Mahal kayong gatas. Patay na. Gawag na mo. Ha? May anak na mo? Dua. Pwede, pakulang pagtulog. Wala na yung budget. Ay, makaya kay i-induce man tap. Ito ba sakitang induce dahil eh. Diyos ko. Silang, mas nagang maglamay kasi sakit. Ang mga mampod. Kaingon kay Gulausan naman niya. Mura na magpuputol akong gininhawas kasakit. Kami kay Nay Bibi na. Ando nagdako na di hanap po. Hasulak po na. Ay pag kanang ting ako yung kagulaan nga sir kanang ting turok is ngipon. Ay Ginoo. Grabe tinintura na. Anda man dadaag kuan kay sig admit. Bang bang. Bang. Bang bang. Bang bang bang. Bang bang. Nya gyud man kay sa bibi pa ni siya pati man niya dako nagkadako siya taas nga payat naman noon. Kita yung manghumangan. Dati magmukuan na good na Kaya patay. manguran eh. Amo di eh. Spoiled Ano kayo. siya hagawaan. Ha? May hagawaan. Silpon. Magana ko silpon. Dili. Malita makaon. Yan. Diluwa ha. Ano magkipili mo good? Dili ka. Dili ka. Nana
na siguro kay ganun sa eskwelahan nila maulaw rin siya maluwa. Siguro na maluwa ka sa school. Pero kung ang ko na ako sa eskwelahan, akong ubo may maulaw. Maubo may maulaw? Di siya maubo. Ay kung kuana. Ubo ka kay maulaw. Alangan kaya daghan mo may dito. Ang gamay na, hindi maulaw. Kaya ano? Abuse it. Wow. Ano yung gube? Ayaw isulod imungan sa imong mouth. Tuyo. Hah? Tuyo. Okay na dong, mamay na ka. Jesus Talag na ni to. Mayon na Talag tuguso. na to. We just the difference. Thank you for watching guys. Bye-bye.